Children of God, mga anak sa Diyos, ang angkor o ang angkla, usa sa labing karaan ng mga symbols sa mga Christians, sukad pa sa unang mga siglo sa simbahan. Sa panahon sa pagpanglutos under the Roman Empire, dili sayon alang sa mga Christians ang pagbutang dayon sa krus sa ilang mga lubnganan ug sa mga dapit sa pagsimba. Busa usahay ang angkla ilang gigamit isip timaan sa paglaom o kaluwasan. Kini adunay lig-on usab nga pundasyon sa balaang kasulatan. Sigun pa sa Hebrews 6:19, we have this hope as an anchor for the soul, firm and secure. Sa binisaya nga hubad, kini nga paglaom mao ang angkla sa atong kalag nga lig-on ug dili matarog. Usahay, na mga tao nga mangutana kon biblical ba ang paggamit sa angkla isip simbol sa pagtuo. Ang tubag mao nga ang simbolo mismo, ang angkla mismo, adunay biblical nga hulagway ug ang paggamit nini naugmad pagadyod sa kasaysayan sa simbahan isip usa ka paagi sa pagpadayag sa paglaom diha kang Kristo. Timan-an nato nga dili tanan nga pamaagi sa simbahan kinahanglan makita nga insaktong ritual sulod sa Biblia aron mahimo siya nga bililhon. Ang simbahan nagkinabuhi pinaagi sa balaang kasulatan o sa apostolic tradition nga gitugyan sa mga apostoles o gipreserve sa simbahan ubos sa giya sa balaang espiritu. Mao ni ang gitawag nato nga apostolic deposit of faith. Din ang pagtuo wala lang gisulat, apan gipuy-an o gipasa gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa sunod. Sa ebanghelyo karong adlaw, nakitaan si Jesus sa iyang mga tinunan samtang sila naglisod sa kusog nga balod samtang naglawig sila sa dagat. Nito nga si Jesus nga naglakaw ibabaw sa tubig og gitawag si Pedro aron muduol kaniya. Sa sinugdanan, nakalakaw si Pedro ibabaw sa tubig apan sa dihang mitan-aw siya sa kusog nga hangin. Nisugod siya sa pagkalunod o misinggit alang sa tabang. Unsa may makuto nato karong adlaw? Unang punto, dili ta mahulga sa unos kung si Jesus mo'y atong tagdon. Ang milagro wala magsugod sa paglakaw ni Pedro ibabaw sa tubig. Nagsugod ni sa pagtawag ni Jesus kaniya pinaagi sa usalang kapulong. Ang gahom, wala sa tiil ni Pedro kundili sa presensya sa Ginoo. Samtang nagtutok siya kang Jesus, samtang ang gitagad sa iyang mga mata mao si Jesus, nakalakaw siya ibabaw sa tubig. Sa dihang ang iyang pagtagad, nabalhin nga do sa hangin o sa kahadlok, didto siya misugod sa pagkalunod. Si Jesus mismo nagingon, "Take courage, it is I, do not be afraid." Matthew 14:27. Sa binisaya nga hubad, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Kini nga mga pulong dili lamang alang sa mga apostoles. Kini usab ang gisulti ni Jesus sa matag tawo nga nagatubang sa mga unos sa kinabuhi. Ang presensya ni Kristo mao ang labing dako nga tubag sa atong mga kahadlok. Usahay ang atong mata mas magtutok sa problema kaysa sa Diyos. Mas dako ang atong tan-aw sa balod kaysa sa gahom sa Ginoo. Mao nga dalitang matarog og mawad-an og paglaom. Ang ebanghelyo nag-awhag nato nga ipadayon ang pagtan-aw kang Kristo bisan kusog ang unos. Ang paglaom wala nagpasabot nga walay bagyo. Nagpasabot ni nga adunay Ginoo nga labaw pa sa bagyo. Dili ta mahulga sa unos kung si Jesus mao'y atong tagdon. Ikaduhang punto, ang pagtuo mutubag sa tawag sa Dios bisan adunay kahadlok. Si Pedro wala makalakaw sa tubig tungod kay sigurado siya sa tanan.
nakalakaw siya tungod kay misalig siya sa pulong ni Jesus. Ang pagtuo dili di ay naghulat nga mawala ang tanang resgo. Ang pagtuo mutubag sa tawag sa Dios bisan adunay kahadlok o bisan naapay mga babag. Si Pedro nakasyagi taon og pakitabang sa dihang naunlod siya. Wala siya nagpakaron ingon nga kusgan siya. Midangop siya kang Hesus o gilayon usab siyang gikuptan sa Ginoo. Ang kinabuhi sa usa ka Kristiyanos dili sukdon sa gidaghanon sa iyang kalampusan. Masukdon kini sa iyang pagpadayon sa pagsalig bisan pas mga kapakyasan. Ang Dios dili mapulan sa pagdawat sa tao nga matinud-anon nga mutawag kaniya. Ang importante mao nga dili kita muhunong sa pagduol sa Dios. Ang pagsalig mao ang angkla nga magpabiling lig-on sa atong kalag bisan kusog ang balod. Ang pagtuo mutubag sa tawag sa Dios bisan adunay kahadlok. Story time. Usa sa mga famous kaayo nga mga damgo ni St. John Bosco mo ang iyang nahimong vision sa simbahan isip usa ka barko nga gikusog-kuso sa daghang mga balod o gilibutan sa mga kaaway. Og sa mao nga damgo, ang barko naluwas pinaagi sa pag-angkla niini sa duha kalig-on kaadyo nga mga haligi. Ang usa ka haligi adunay balaang Eucharistia ug ang usa adunay hulagway ni Mama Mary, Help of Christians. Gipasabot ni Don Bosco nga ang simbahan magpabiling lig-on kung magpabilin siyang nakakupot kang Kristo sa Eucharistia o sa inahanong panabang ni Maria. Naturalmente, dili ni pasabot nga ilisa nato si Kristo kang Maria. Ang pasabot ani nga si Maria kanunay nagdala sa mga tao ngadto sa iyang anak. Mao sab kini ang hinungdan nga ang Eucharistia o si Maria kasagaran mo'y sentro sa mga pangutana o pagsaway sa ubang relihiyosong grupo nga dili Katoliko. Kung huyang ang atong pagsabot sa balaan nga Eucharistia o sa papel ni Maria sa plano sa kaluwasan, dali jud tang malibog sa nagkalain-lain nga mga argumento gikan sa atong mga kaigsuonan sa laing sekta o relihiyon. Busa kinahanglan nga atong tun-an ang atong pagtuo pinaagi sa balaang kasulatan ug sa tinuod nga pagtulunan sa simbahan. Sama sa barko sa damgo ni Don Bosco, ang simbahan magpabiling ligon kung ang iyang angkla mao si Kristo nga atong madawat sa Eucharistia ug ang mapinanggaon nga paggiya ni Maria nga kanunay nagdala kanato ngadto sa iyang anak. Children of God, mga anak sa Dios, ayaw kahadlok sa mga unos nga inyong giatubang. Himuha si Jesus nga sentro sa inyong pagtagad. Liguna ang inyong pagtuo pinaagi sa balaang Eucharistia o higugma usab si Maria nga kanunay nagdala kanato ngadto kang Kristo. Tuni ang atong pagtuo aron dili ta dali malibog sa sayop nga mga panudlo. Hupti ang paglaom nga sama sa angkla nga ligon og dili matarog. Padayon sa paglakaw uban kang Kristo bisan usahay kusog ang balod. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, Fairview, Quezon City, the Philippines. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.